If need nimo mag-relax gumikan sa grabing stress o rest tungod sa sobrang kakapoy para na pod mawala ang init sa ulo o toxic sa kalawasan. Need nimo og exhaust fan para sa imong exhausted na pamati tungod sa overuse kaayo sa work. Or broom broom skirt skirt road trip to the moon. Aron didto ikaw ra nag-inusara og walay mga labad. O kaha rest house. Murag rest in peace sa kamingaw sa palibot sama sa minteryo. If dili possible katutan ng ginapanghisgot nako, naay alternative na mga place angay nimong pangitaon ug labaw sa tanan walay gasto. Lugar nga naay mga daghang iro nga tiod-tiod ug pangusig. Idugang pa ang mga nagkalat na hugaw niini. Ug atong ginalikyan basig unyag matumban, unya magtakiang kang maglakaw sa dalan pauli. Ang ikaduha, lugar nga naay mga marites. Nagatapok, ingon nga murag naay daily assembly meeting gipahitabo. Murag mga suso nagdot-dot sa suok o mura pog hugaw sa kanding na halos dili magbulag. Sa sige gisgot sa mga non-stop topic na walay hinungdan. Ikatulo, lugar nga murag naay concert. Padakuay og speaker ug pakusganay og tingog kung kinsa hangtod ang mosurrender. Abag-abagan pa sa mga singer nga murag giihaw nga baka o gisapawan sa mga batang sigig tiyabaw kay naglangi. Dili na mo matingala nganong sigig dag-om ug mag-ulan kanunay. Tapos ang ikaupat, sa lugar nga ang mga kabalayan na murag naingon og beer house, maglurat imong mga mata nga muotong og ginhawa gumikan sa baga nga aso sa sigarilyo. Tapos mga manginumay naglangas sa kahubog. Kung di malason, makapangalot ka sa way katol nimo nga ulo. Sa ilang kamaoy 24/7 nga walay pahulay. Makaagwanta ka? Tanan na lang imong concern. Pahulay sa dayon ka lang makatagamtam ug kamingaw sa palibot na imong ginapangita. Naunsa ka? Pusang irimputig tiil yelog kuko. Pa-like na lang sa akong page mga pips if allows pa. I-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat. Thank you! Shout out